Amo na ni tanan ang nakuha sa gwa. Ubos na namon libotanan. Mula na nakuha namon. Gusto ko ang mga nakuha niyo. Buta niyo pagid buwas. Libot naman? Kaksa mga higot nila. Ako gali si Ama, ang leader sang kampungan eh. Hindi ka mo magkahadlok. Ari ka mo diri tanan tungod kay ara sa aton nga mga babayi ang paglaom. Gusto ko lang sundon ninyo ang mga kasuguan sang akon kampo. Nadilian ka mo nga mag-istorya sa mga lalaki. Lente! Tututa ka! Ano ba naging pansin mo? Hindi pwede pagpastuson ang mga babae sa sinian mo! Isa lang ka babayi ang pwede nga magbusong. Hasta mapagwa niya ang bata. Ang hindi magsunod, silutan. Wala ko na naabtan. Paano na ginamo ang kalibutan sang una? Pagkatao sa akon, amo na niyang amon sitwasyon. Nagkakagut man, wala maistaran. Kag nagamalasakit hasta mapatay. Hambal ni tatay, sa sobra kahisa kag pagkadalok sang tawo, ang ginugatan sang tanan. Ginhambal niya permi sa akon. Ang gusto ko mabuhi subong nga tiyempo. Dapat kabalo ako manago. Kahadlok? Amo na ang kapatay sa amon adlaw-adlaw. Subong nga wala na si tatay. Kinahanglan ko pang itao ng utod ko nga si Isabel. Siya na lang nabilin sa akon nga pamilya. Ay, saan o mabalik si Manang? Kapila ko ang balsi mo, pa hindi na magbalik si manang mo. Di si Nanaya. Ano man? Kapila mo yung sulit-sulit mo, pamangkot mo? Sa langit na si nanay. Gusto ko mag-apa sa kampo dito si Manang ko. Nga makadto ka pa kay manang mo, Isabel. Di ba kung tama mo na? Awayo mo lang niya dito.
Okay, makaon ta, ha? Makaon ka, ha? Wow. Salvi, Sabel, karon lang na. Karon lang na. ano na Sabel, makaon na ta. May pagkaon, Nong? Ano imo dala-dahaw? Wala mo kundi ng kampo, Nong? Kampo? Wala, gusto matultula na. Nahaw, Wala man na. sang una, bandido sa kampo, balik-balik di. Kuha gamit, pagkaon, tanan ng mga babae. Subong wala na. Dugay, naway kabalik. Mayo, manggani. Gino nga. Balaan ko kundi ng kampo. Gulay Salvi? Anong ngalan mo? Abet, buligi ko ti makagwa. Kay tudlo ko sa imong kampo. Sigurado ka tutulan mo? Oo, naglayas ko to mo. Ano tsura sa kampo, ha? Lapit na, de? Karoon lang mala, buligi ko diyan ay makagwa. Sige. Storya ko sa manong. Nong, pwede ko yan ang bata? Ha? Sigurado ka? Balaan mo kung nga aging kandado na sa kawatana. Ano para sa bata, no? O sige, ikaw bahala. Basta siguraduhon mo lang, hindi ko na sa makita, dire ha. Pasalamat ka gini siya, kay kung wala siya, mapatay ka gini sa gupon. Kawatan! Salamat, Ida. Hoy, to! Kagagugid nga bata o tusugid. Oh, ari ng baylo mo. Ga! Shin ka magora, Bell? Nagagi lang ko, ah. Nag-agi ka lang. Pabalik na ako, guro. Sugtaw! Sugtaw!
Gusi mo? Hindi! Ah! Hindi ka mo magaway! Mama! Shada! Juno na naman i-touch ko mo, i-touch you, ah? Mama, wisang na kita mga tao shell sa asyenda. Nag-get la ka kes. Kagwapa siya. Kiber! Kelly Bells! Matinggel, i-touch? True. Pwes, mag-workaholic ka, Jomon, sa mga megalumo. Ha? Hambalya, kay man mga makawat ka mo, mag-obra ka mo de. Hindi kami naiupo da. May utang pa rin siya sa akon. Kiber! Kibarbaro! Siya mo juhala sa mga syotong lopang to! Yes, mama. Mama! Agalaman ako. Kasi pwede mo dibuyan. Hey! Traidor siya niyang pati siya. He! Hangal ka? Gwa. Dili na taguro ilubong. Hindi ka mo pwede sa lugar nga ini. Sagrado diri. Ini ang hardin ni Madonna kag siya lang ang makapalapit sa mga bulak nga mga ina. Paano naging sagrado? Diri lang gid nagatubo ang mga tanom nga makabulong, mga bulak kag mga mais. Kanami sa mga kulor. Lakat. Diri na ka mo. Dali ah. Kot. Bilog ta ding adlaw makotkot sa lulubngan ta. Uy, mayo lang. Ari di saw. Sino? Raw. Ikaw naman ah. Inon lang ako makapanita pati, makapalagyo di. Mapakamatay ka? Uy, ka nakita sang marmas nila, oh. Wala na. Masikat! Shada! Tasneya! Mga syunom se, syoken, tegokels. Mama, miss no nga catch. Lakas si catch ito showa sa mga tao shells. Talian niyo mga kobra! Kadugay sa inyo magkot-kot! Kailan na di tubig! Imberna akera stress. Mama, hindi mas stressness. Ako bala sa imo. Okay? Cardo! Dali ah! Kabalo ka na ko, ano brahon mo?
Ano nga bala? Gabasa-basa ng lupa. Naluman, tapagid para kahinom ta. Namit? Takas kapoy ko. Kagago si mo, way mo hagin binla niya. To, hindi ka mo magdinom da tubig sa bubon. May sumpa na di. Hindi ko pa gusto mapatay. Gago, hindi mo pati-pati sa muna. Kot-kot lang bala. Ay, kagago. Mautot ka na lang sa sulod bubon, Pam. Sakit siyan ko. Ha? Daw ma. Higa. Hindi ka makadto. Sakit siyan ko. Uy, Sakit ko. dali lang. Higa. Higa. Buwan na giti. Jen, ka mamakad to? To. Yung nanin, makabuligin sino. Salamat. Para sa dini. Nabalita ako natabo si mo kagina. Ipos ka lang. Halin na sardin ni Madonna. Ako galis Cardo. Ako si Abet. Likawan nyo na lang sa sunod. Pag-inom ng tubig galing sa bubon. Damo na lang mga sakit na. Kanya ba napatay gid? Tunguda. Salamat, kidliwat. May mga matinlo ang supplies ng tubig galing sa tram na. Di sige. Muna na ko. Kasi pangitaon ba ko ni Madonna? Kaon! La fam! Dali La fam kay ma-work ka lupa! Tulog-tulog mo sakon ko na karon mata mo karon kay pakaon sa imo. Salamat ka mo may ginakaon pa ka mo di. Dali Dali Dira ka mo! Sagob! Dali Kahinay! Kamo manda! Dali nga obra! Dugay pa na!
Inay sa inyo maghulululag! Ano na? O tama na! Kilala na ni Madonna ang tubig! Tindog na! Tindog, dali! Inay maghulag! Ah! Kinula mo ang tubig! Kamangusay mo! Langka ka! Ako ito nagula sa tubig. Ah! Ikaw gali nag-ula sa tubig! Why kakabalo kung ano ka-importante ang tubig di? Kingkanugo nyo na ang inyo kapoy! Gat, tama na na. Sige na. Ako na bahala karon kay Madonna. Maynod pa mato siguro ang bubo na. Pwes! Dalian nyo! Kilala ni Madonna ang tubig! Madonna! Ako galing magsikardo. Salamat. Salve gali. Buligan ta na mo sagop sa bubon. Gamay na lang ni gali. Kutkutan ta pagit siguro. Hindi na, kaya na yun namon. Ayos na kay Cardo ah. Hindi ka pa, buligan niya ta. Oo man. Okay lang gid. Ang amo to daan niya nga bubon. Dalom-dalom na pero wala gid gapon tubig. Paano ka mo nakalabot di? Magamo na to samon. Muna ka naglayas ko to. Mayo lang gani. Nagadto ko di. Toya may Makadto na siya sa kampo. kampo. Ayos ka lang. Pasensya kid. May nadumduman lang ko. Nabugta ko pa yaw. Kung ako si mo, hindi na ko tayo magdayon sa kampo. Tama na ganito yung kadelikado. Kapin pa sa wala na si Ama. Ang leader sa una. Kigakigid si Ama kay Kapon. Kaginimos na ni Kapon ang bata ang babae. Kaging patay. Kita ko git. Kung paano ba't yun, ikaw nang iautot. Isa sa to, si Kapo ng leader sa kampo. Kontrato na lang mga sapat ang mga babae. Muna ka naglayas ko to. Kaya hindi naging kuya kagwanta sa hanggang katabo sa kampo. Sa pinagsakodalian
Isabel man. Si Abet kuya mo. Ano pagkaon no? Kaon ta. Ubra naman ta diyon. Ibobo niya lang da. Kasigan niyo! So, tidak pwede kayo ng tabi. Yan naman, go.
Ito, ako nagalimig. May lang nakalagyo, tagabi ba? Ngayong buligan mo kami ha. Pagdana ka mo sa kampo eh. Sigurado ka? Bala naman guro nga delikado na digto. Kasi ano kung tabo mo. Bala nga da. Kaysa magantos ako dito sa ila. Makatataguro, masibabtan pa din nila. Bet. Tata, layo pala lakton ta. Bet, baka na ta? Ito. Baka ta? Sigurado ka diri lagyan? Di wala ako nadamdaman. Di ba tangad, law pa lang lakat. Kasi palagpataw ni Balaw. Nakaagi ka na di sa una. Di nagid ko kadumdum. Dugay-dugay na to mo. Nainto mo naman ko. Tuod man. Bro, hindi ko malintangan tsura sa kampo. May tagas nga pader tapos may gate. Ang natandaan ko lang bisang una, inasundan ko lang ang direksyon, kundi na magtunod ang adlaw. Why ito guruan na eh. Dulom na. Cards, paano kaya nakadto sa poder ni Madonna? Ikaw, pila pa lang ako to sa una. Wala akong nakaisip mo lagyo. Kaysa magutman ako sa gwa. Nandiyan pamilya mo, yaw. Wala ko nagkalalaan nga tatay. Si nanay lang ginagsigod sa akon. Adumduman ko pa sa una. Aba niya may kuha ko na sa banwa. Pero pila ka daw latanay ko. Wala siya kabalik. Nabala ako na lang tayon para sa kampo. Tani, okay pa si nanay. Wala na akong gasa. May edad naman to si nanay. Iba lang sa kampo ka nagalin. Ikaw dapat kabalo kung nang ano pasada nila dito. Magamo na to sa kampo. Sa lagyo ko. Mabuta na to sa peligro. Armado, gid sila tanan. Okay lang na siya, oh. Okay lang na sa. Dumduman niya na pamilya, ya. Ikaw, Bi, kung ano-ano ang ginapangwakal mo para sa kampo. Tsakto man na, ya. Tsakto niya. Ito, unam lang sakto. Kaguyatan mayo.
Bugta ko nagalimig. Sa tingin ni Blong. Di lang, di ko ah. Sige na, pinanla mo ni matunaan mo. Drew? Do babayi ka magkapot? Amo ni maguyat mayo. Oh. Ituon mo lang sa teroon mo. Tapos pitkon mo lang niyo. Hindi lang siya bala pag-uyati. Kapos-hapos sina pro. Para kabalo siya. Maayo mi ka. Cards. Paano gani mag-uyat ah? Tama na na. Ubusan ta karon bala. Ata, mangimos pa ta. Oo, ito diyan ayo. Dili lang. Pwede ko ka pa ngayon, tubig. Yung tubig mo yaw. Ubus na oh. Oh? Salamat. Tubuke ka. Gamba lang hindi. Siga na da. Atanda! Cards! Pwede mo ka di baligan. Atandi! Wala lang naman nabatian ko. Ano to? Nagibi. Wala man. Gutom lang na. May arada sa unahan, no? Ang sagit sa pagdisturbo ah. Lagi lang kami. Hindi na ako bata! Hindi na po kaon sa mga bata mo ah. Hindi ako malapit! Hindi ka magpasakiton, Ari. Panawagong ko nito sa iyo. Pagdisisin mo ito ah. Gusto mo pagkaon? Makatabay na da. Bayad na natin sa siguro. Abet, tubig mo. Di kuya be. Sige na. Dali natin. Kaya mo man tada. Panakat na kami. Isalado ko na niya. Hindi ko kapatid mo yung pag-iipas ko sa kampo mo. Gani man. Pero ito man sila mabaso. Wala ako nga, anang ka pala nago. Sila kagakagot man. Hasta man kalamatay. Samaan nila kahalok sa kampo. Gani. Kaluloy, nasang bata. Naluoy ka pa. Tubig mo ganyan, luson mo yata. Gakumod-kumod ka pa. Oh! May tubigan, Dio! Ay, salamat! Grabe sa tubig ko. Tiglo pa. Hindi na lang taguruan na yung paggabi ah.
Nakitaan na kagabi. Ha? Sundan na ka sa sapa. Meron kami wala na balaan para sa pagkatao mo. Nakatata. Mas delikado na ginamagagdo sa kampo. Mabalaan nilang babae ka. Ha? Te? Hambal ko gid mo? Hindi na lang ta magdayon. Dili na lang ta. Yung patinlo, di ka tubig. Yung pananom, magkita nga dala. Pwede kita di mag-upisa pa nga buhi. Wala pulos mga buhi ko. Puro na lang ako panago. Kinala ako sa Albaron Utod, kuya. Siya na lang bilhin sa amon pamilya. Nakatabet. Kuya. Ata. Pasensya, kid. Kami na lang ba madala? Hindi lang, kaya ko man. Oo, lapit na lang tagoro mo. Ayos ka lang. Hindi ka na nago. Saan mo na kadugay yun? Pwede kami ni tatay. Nag-i-star sa kung diin nga buho. Nagapanago. Nagakagutman. Kag amo na ang kapatay sa amon. Sa sungli si tatay, nagluya kang nagpuway na lang. Pasensya, kid. Cardo? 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 Nakitaan mo bag ko? Hindi ko makita, ha? Ginulit mo mga kagabi, di ba na? Sumagot mo sa Bet? Bet! Wala man siya, Bet. Di ba ang bag ko? Araw pa tapos yung kagago, kanya bata. Ito pa ito na pagkaon gagamit mo. Bako kita hindi kasi masaligan na rin sa una, ya. Katangga kita sa ako na. Bay na lang da. Kaya nang tagapon eh. Kita maguntat pangita sa magulang mo.
Pinagid ko mo. May man niya pakatuan niya. Hari lang po di ah. Di talaga pababayan. Amo na niya yan? Do kampo man tsura niya? Galing daw tamaan kaninong sa lugar? Muna lang siguro mo. Palapit-lapit tabi. Hindi tayo nabatian sulod. Wala naman siguro tao sa sulod. Hindi man na di ang kampo. Wala di utod ko mo. Masigi pangalin sila. Pero lang taon tapagin sa sulod. Ano yan? Natabod na rin man. Sabi ka. Ano na sabihin makaon ta? Okay ka lang? Ako ni siya mo. Ari ti si Isabel. Cardo! Cardo, palapit na siga! Bel? Bel? Pwes, kami, boss. Pwes, sama! Malapit ka na! Para makita mo kung ano ko rin niyo. Ya!
Tao ka na gali. Balan mo. Ang nagpagpidimya di sa kampo. Tanan-tanan sila kakalamatay. Natunan ko lang yung specialty ko nga pagkaon kay Kapon. Shhh! Ipos! Basi, mabugtaw sa Kapon. Ikaw isunod niya. Hindi paluto ang iya pagkaon. Luto na! Luto na ito! Ay, bigod, boss! Luto na. Bakit na? Si boss, piska kayo. Ari mo eh. Dilawi bala. Specialty ka. Talaga! Gusin mo! Sa panahon subong, di pwedeng pislian. Gusto mo mabuhi. Bisan garo o masakiton, kanon mo gyapon. Priska pa gani ni. Bisan gawa kalaot kami di kagakalamatay. Hindi po yan mapatay sa gutom. Come! Pabukalan mo ang sobra para hindi magarok. Inoto na yan, boss. Ang isaya, boss. Safety lang na. Na sumuran ako sang permi garok na pakaon mo sa akon. Sige, boss ah. Damo-damo. Kasok ko, boss. Si Carlo.
Pasensya, Kid. Kung bayaan ka mo. Hindi ko na nga gusto magbalik sa kampo. Galing, hindi na ako mamaributay. Tingnan mo yung ginambal sa mo na parati sa sakit, ha? Balaan mo? Oo. Tingnan mo yung ginambal sa akon. Tiki basin, ikaw mabaton. Ikaw man? Pagwa ko di sa kalibutan, sumpa na ko. Dasay naglaptang sakit. Tungkol sa pagpasapasa sa mga lalaki sa babae. Amo na ang nasunod niya nga naglayas ko di sa kampo. Galing wala ko bi-expectar nga mo na may kalala. Nalata makagwa di sa kampo. Babae ka gani? Kagagasin mo! Kagduwa pa ka mo, ha? Ay! Tama na! Luwi ka! Abet? Buhi ka pa gali? Nahidlaw mo ko sa bata ko ba? Yatag sa ako ni mo, Pusil. Pero di mo ihatag! Hindi ka na mo! Ipos! Ipos ka! Ay. Yatag din sa akon. Di po pagsakiton? Oo, anak. Hindi ta nakapagsakiton. Yatag lang sa akong pusin mo. Sige na. Hindi ta nakapagsakiton. Yatag lang sa akon ang pusin. Dali, dali na. Kagago sa imo, pati ako patyon mo! Ulupot na di madunot! Kagaga sa iyo. Panaw ka na! Panaw ka na! Kung ginaswerte ka! Babae bang kapalapit sa imo! Tawad ako. Nakatabit. Sige, anak. Sunod ako. Huwag ka sa sigon mo, ah. Salamat. Salve. Abet!
Amat-amat ko na nabaton ang pagsakripisyo ni Abet sa iya kabuhi para di na maglapta ang makalalaton nga sakit. Kagkada piyong ko makitaan ang kaisog nga gipakita ni Cardo. Wala na ako gaasa nga maupod ko pa si Isabel. Sigurado ako na malipayo na siya. Upod si nanay kag si tatay. Wala na ang kampo. Wala naman ang kahadlok. Hindi na kinahanglan manago para mabuhi. Biskan kapabilin Japon sa akong dughan. Ang sakit nga nadula tanan nga pinalangga ko. Hindi ini ang rason para madulaan ako sang paglaom. Kinahanglan kong magpadayon